mga pulo nga nagadagmay kanimo ang pagpaubos mao ang tutong saksi sa kasing-kasing nga ang pagkabalaan. Ini dili mahimo ni atong tao nga walay gugma sa Diyos. Kay ala kaniya ang pagpaubos Timani naya ang mga suko sa Diyos. Umuhanda ang matarong kay makuang kalipay niya. Ang iyabi sa dalan sa kaluwasan. Bato sa mga pulo nga nagadagmay kanimo ang pagpaubos mao ang tutong saksi sa kasing-kasing nga ang Okay no, mga igsoon, mayong buntag na usab kanatong tanan. Sama sa naandan, sa dili pa kita magpadayon sa unahan, mangayo una akong katahuran sa among labaw nga magtudlo, nga walay lain, mao ang among Supreme Divine Master Pope Ginito Giapo, may buntag kanimo dia Master, uban sa imong tibuok nga pamilya, sa mga nanay, sila si Nanay Sara, Nanay Agar, o si Nanay Situra, may buntag kaninyo diha. O sa akong mga kaubanan nga mga cardinals, gikan sa gate 1 hangtod sa gate 12, no, mga cardinals, may buntag. O sa mga bishop nato nga ato karon sila sa nagkalain mga lugar. Sama nila Bishop Arturo Flores Amaba, may buntag ni Mulia Bishop Ram Semirara Antiki, o kanatong tanan sa sakop sa kaubanan nato sa Kingdom of Praise, mayong buntag kaninyong tanan. O katong pasalamatan ang atong igsuon sa kanunay gayud, natong pasalamatan ang atong igsuon nga mao si Cardinal Ambrosio Rizani, nga tuwa karon siya sa Maryland, USA. Maayong gabi kanimo dia Cardinal Rizani, uban sa imuhang pinalangga nga asawa, may buntag kaninyong tanan diha. O ilabi na sa mga Rizani family diha sa Bohol, sa Trinidad. Maayong buntag kaninyong tanan diha. Sa atong mga kaigsunan nga tuwa na karon sa laing nasod,
Sila si Jimwell Rodriguez sa New Zealand, mayo buntag o may gabi diha sa mga Rodriguez family. O diri man usab sa Marupay, no? Sa Marupay, Marupay Ruhas, Zamboanga del Norte. Sakop na siya sa Ruhas. Mayong buntag kanilang tanan diha sa mga sa pinidyoan na nila sa ginikanan sa tuwang igsuon nga si Cardinal Abner Jose na sila sa Marupay karon. May buntag kanilang tanan diha sa mga Abner, sa mga Kusil family, may buntag o sa mga Tumugon, no? Tumugon family, may buntag kanilang tanan diha. O sa atong igsuon nga si Sister Mary Jansay diya sa Quezon City sa Manila, o kay Brother Jennifer Casis, no, sa Manila gihapon sa Quezon City, may buntag kanilang tanan diha. O putob sa nakasubaybay nini ato ang live dinhi sa Facebook, labi na sa ako ang mga followers o viewers, may buntag kaninyong tanan diha. Mga igsoon, siguro nabati na ninyo ang mga husay na gihusay sa akong mga kaigsuonan nga mga kardinal. Labaw sa tanan, gipasabot pag-ayo sa among mahal na magtutudlo, bahin anang adlaw ug takna, no? Kanang adlaw ug takna, daghang yung mutago ana. Daghang mutago ana sa Matthew 24:36. Pero hinumduman lang nato mga kaigsuonan nga wala gyud lain nga gisampit karon sa tanang mga tao. Gawas lang sa mga Kristiyano, sa Kristyan. Wala gyud lain gisampit ang tanang mga Kristiyanos ana ra gyud gitawag og God the Father, no? Ana ra gyud God the Father. Kana halos ang tanang mga sikta, halos yun tanan wala gilayan ginasampit kana yung God the Father, Diyos nga Amahan, no? Bisan asa ka karon sa tibuok nga kalibutan, wala gilayan gisampit kana yung God the Father. Bot pasabot ani kanang universal creator. So sa inyong una-una, kanunay man ang gibalik-balik ini, o kanunay man di pasabot niya kaninyo, kaya nga naman kung sa may purpose di ay, kung sa purpose nga kanunay namong gibalik, o kanunay namong gipahibalo din sa kahanginan, din sa Facebook, aron lang nga ang kalibutan makailaan ng Amahan, kanang Father. Kay lahi man mo na inyong pagsabot aning Father, kanang Amahan. Sa lahi mo na ni Amahan. Lahi man mo na inyong pagsabot anang Amahan, kanang Father. Kanang literal naman, for example, ako, Amahan ko sa Panimalay. Di ba? Amahan ko sa Panimalay. So napa may pinaka-amahan, buot pasabot ka ng universal creator. Kanang gabuhat sa kalibutan ba? Gabuhat sa tanan. Sumaw na ang ginasampit sa tanang mga katawhan karon. Dili lang kay mga Kristyan, kundi halos ang tanan nga nagkanalain ng mga sikta nagsampit o nag-aampo anang Amahan. For example, sama sa Islam, Allah, ang ilang Amahan, si Allah. Sa ubang nga mga kaigsuonan, sa mga Jehovah, ang ilang Amahan, Jehovah. No? Yahweh, o unsa pa diha, El Shaddai. Halos man yun na nagkalain-lain o mga kuwan, mga pangalan, sumala sa inyong nabatatan, sa inyong na doktrina.
Mao ang gani nga kanang Dios musulod ka na og lawas sa tao nga katong lawas nga balaan aron nga iyang ipahibalo ang kamatuoran. Kay siya man ang magtultol, siya man ang kamatuoran ug ang dalan. Busa kinahanglan atong sabton kung kinsa kanang God-Father kanang Dios nga mahal. Mao man gani nga sa inyo una-una through imagination nga kanang amahan o Father kanang universal creator, imagination man na ninyo. Kaya nga naman kung sa may nakapahatag o imahe ani, tungod man niya ng mga palabas o tungod niya ng mga gipanghimo karon sa mga editor kanang sa mga vlog o kung sa diha ila man ang hatagan o mga imahe na dili makita kanang amahan. So unsaon man na ninyo pagkasabot ana karon? Unya kung ang inyong amahan kanang Dios nga amahan kanang God Father, kung mauna ang nasa inyong una-una o kasing-kasing nga kana siya taas ug bubog, unya dili siya makita kay naasa naranang panganod. Naranang panganod galutaw-lutaw, mura siya panganod na taas ug bungot. Through imagination man na ninyo. Mao nga diya pa lang gani mga kaigsuonan, palpak na mo. Wala ninyo masabti. Mao nga ang Biblia nagsulti o nagtug-an sa tanan nga mga butang nga umalabot. Apan wala gyud mo mutuo. Kaya naman, lahi man ang inyong ipakaamahan. Katumang dili makita. Kung saan man ninyo pagkaluwas anak karon. Pero hinumdumi nga ang kaluwasan nga gitagana sa Dios lahi sa kaluwasan nga inyong gidahon karon. No? Hinumdumi yun. Ang inyong kaluwasan nga gihuna-huna karon, mao man ang gitudlo sa inyong mga pastor o sa inyong mga pangulo nga ang kaluwasan ninyo mamatay daan ayang maluwas. So mao kanay mistake nga pagtulunan. Kaya nga naman, kinsa may mga ginikanan karon nga nagminyo sila aron nga makakita og anak, aron makabaton sila og anak, aron nga masugo nila ining abot sa panahon nga masugo na ang bata, ining abot sa pagka masugo na ang bata, patyon lang, walay ginikanan nga malipay ni anak mga kaigsuonan. Maski kamo diha, ultimo ganing magluya o maghilanat na inyong mga anak, kara-kara pamanggani mo o patambal o asa mo nakita magpatambal, unsa naghanak na ini kamatay maluwas kuno, sumala sa inyong pagtuo. So dili na mao mga kaigsuonan. Busa kinahanglan atong sabton, no? Atong sabton kini God Father, kani universal creator. Kung kinsa ni siya karon, no? Kaya kaning Bible wa man ni magkulang. Wa ni magkulang ning Bible. Ang nagkulang ng ani, kanang inyong mga pastor o mga pangulo. Kay lahi man ang ilang pag-interpret. Mao na ang nagkulang. Busa kinahanglan open-minded. Dili na close-minded. Kay pila na mo katuig nagsulod-sulod ang inyong sikta o inyong simbahan karon. Wa gyud mo'y nakatunan. Puro sa inyong sayaw-sayaw. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Wa gyud. Gikan karon pulo katuig mao gyud po inyong himuon. Wala may katabang sa tanang mga katawhan dinhi sa tibuok ng kalibutan. Apan hinumdumi nga ang Dios nga amahan kanang God the Father dili gyud siya muundan sa pagpahibalo niining kamatuoran karon. Kaya naman, mao man ni ang atong kaluwasan kaning Biblia. Mao man ni ang atong kaluwasan. Busa kay ang kaluwasan sa tao naman sa Biblia kung ang tinuod nga sinugo makahatag og insakto nga kahulugan dinhi sa Biblia. Nagsulti ang Biblia o nagsulti ang Dios
kaigsuonan, ang inyo mga giputusan, dito ra mo nag-focus sa panahon ni Ginoong Jesucristo. Dinhira mo nag-focus. Dinhira mo nag-focus sa panahon ni Ginoong Jesucristo. Pinumdumi nga si Jesus ikasaysinta kalawas si Jesus. Nga gisudlan sa universal creator kanang God the Father nga mao kanang Dios nga Amahan ikasaysinta kalawas si Jesus. Mao nga sumala sa inyo ang hunahuna o doktrina ninyo nga si Jesus mao ang Kristo. Pero hinumdumi ikasaysinta kalawas si Jesus sa wala pa matao si Jesucristo na anay Kristo mga kaigsuonan. Kay kanang Kristo dito pa na sa panahon ni Adan. No? Dinhi pa na sa panahon ni Adan. Hangtod ni Jesus. Ikasaysinta kalawas si Jesus. Busa, hunahunaan niyo pag-ayo nga kung mubis ka mo ni Jesus, dili ka mo makakita o unsay ka ni adto. Unsa ang mga panghitabo ka ni adto? Kaya naman, imagine galing ninyo. Sa panahon ni Ginoong Jesucristo, halos dahil ang kanang mga Hudyo wala kay uto. Unsa pa kahakaron? Unsa pa kahakaron? Busa ang kasulatan nagsulti sa panahon ni Ginoong Jesucristo, di ba mao man ang ginaampo sa atong mga kaigsuonan? Unsa may ginaampo sa atong mga kaigsuonan ng mga Katoliko? Di ba? Unsay gingon diha? Amahan namo naakasalangit, no? Naakasalangit. Pagabalaanon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, which is kingdom of rest. Halos ang tanan natong mga kaigsuonan ng mga Kristiyanos, mga Romano, Katoliko Romano, halos yun, memorize tanan ang pag-ampo. Apan wala gayon sila makasabot. Nga naman, tungod kay wala man di pasabot po sa usa ka pare. O, imagine lang ninyo, imagine. Amahan namo, no? Naakasalangit, pagabalaanon ang imong ngalan. So, ang tao niya ay nag-ampo sa Diyos nga Amahan, kanang God the Father. Unsa may purpose di ay anang tao nga masigbalik-balik ang simbahan. Magluhod-luhod, mag-ampo. Unsa may purpose anak mga kaigsuonan. Tungod kay iyahang gipangita kanang God the Father o Dios nga Amahan kung kinsa kana siya. Iyahang giampo nga amahan namo nakasadangit. Pagabalaanon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, which is kingdom of rest. Pero kinsa man ang amahan na aman sa langit, no? Duha man niya amahan langit, di man gina magbulan. Busa ang amahan niya gibalik-balik naman namo kanunay dinhi mao man si Abraham, no? Si Abraham na ang amahan. Unya naman sa langit, kung pasabot, kung atong imaginon pa kayo, kung atong imaginon o inyong sakton pa kayo, kanang amahan, God the Father, mao man si Abraham. Unya nasa yung una-una, nga kanang amahan, dili makita. Di ba? Panganon or hangin lang. Nga naman sa langit. So inyo dahil gihuna-una nga ang langit, tuwa dito unahan sa mga bituon. Di ba? Tuwa dito unahan sa mga bituon. Mao man na inyong madali. Nga naman, tungod kay ang inyong nakatunan sa inyong mga pastor o sa inyong mga pangulo, naaraman sa usa ka sitas. Naaraman sa usa ka sitas. So, walang lain-laing amahan na gitumbo man si Abraham. Busa, kung dili mo makadawat ani, ako na gingon nga, dili din mo
may katungod nga mahimo siyang anak sa Dios. So, para namo, nasayod nila ang amahan mo si Abraham. So, asa man na karon? Kaya mo man ang ginaampo sa mga Katoliko. Di ba? Amahan namo na sa langit, pagkabalaan mo imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingarian. Unsay gipangayo sa tao mga kaigsunan, umabot ka namo ang imong gingarian. Asa man mo abot, asa man ang tao nagampo. Asa man ang tao karon nagampo, di ba naatas kalibutan? Naamo sa kalibutan nagbarog. Naamo sa kalibutan, so ang tao nagtindog din sa kalibutan, nagampo nga kanang amahan magpadayag. Buot pasabot, mailhan na siya diri. Pero kay lahi man inyong amahan, dili man mo makadawat. Dili man mo makadawat ani Abraham. Kay lahi man ang inyong amahan nga gidahom karon. Busa, sabtan niyo pagayo. Iyawat na lang nga makasaksi mo o makawitness mo nining among gipahibalo karon dinhi sa Facebook. Kay basin ining abot sa panahon. Ginoon ang tao kay si istubili man mo nang giingon nga kung mao na inyong una-una, ay harap mo ito na may makita. Mo nang giingon nga may lang maapil, no? May lagi tagana din mo sa Ginoo. Kaya ang inyo ato si istubilid man. Karon asa man ang amahan naman sa langit. So kanang langit yung gidawat ko ato na dito. No? Kuha dito lagpas sa mga bituon. Nga naman, tungod kay mao man ang inyong gitutukan or inyong gihuna-huna. Atong basahon ang inyong gisaligan nga teksto. Diri sa ikaduhang Korinto. Ikaduhang Korinto 12:2. Tara. Nakaila ako og tao nga anaa kang Kristo nga napulo og upat na katuig karon. Gisagdaw dalang ngadto sa ikatulong langit. Kung diha ba siya sa sulod sa lawas o sa gawas, wala ako masayod. Ang Dios mao lamang ang nasayod. So, imagine mo na to, adunay usa ka tao, no? Nga napulo ng upat ka tuig, napulo ang upat ka tuig, katungsi. Unsay gihimo, gisagdaw dalang adto sa ikatulong langit, no? Ikatulong langit. So kini mao ni ang inyong gi-imagine or gihuna-huna karon nga ini kamatay sa tao musaka dito sa ikatulong langit kay naa na dito ang amahan. Nya kanang amahan ninyo nga dili ninyo makita ini kamatay sa tao naa ni sa ikatulong langit. Tapad siya dito sa amahan. Mao na ang inyong doktrina. Mao na inyong pagtulunan. Karang pagtulunan ninyo na sukwahi. Dili mao ang gisanyaw sa inyong mga pastor o sa inyong mga pangulo. Karon, kay naghisgot man og ikatulong langit. Dili po sakton nga kaning ikatulong langit, dili ni mamugna kung walay Diyos, walay uno. No? Kay adisir ni nahimong 3, katulo, ningagi man ni uno. Ningagi man ang uno. Adisir nahimong 3. Di ba? So, buot pasabot, naay uno, naay dos, naay 3. Kaya ang katong tao, kani, na nag-edad o 14,
ni Pablo, no? Atong sabton. O unsa ka kuani? Si Pablo nagsulti nga gidala ngadto sa ikatulong langit. Wala siya masayod kung naa ba sa gawas o sa sulod, naa ba sa sulod o sa gawas. Kinsay nasayod? Mao ang Dios, no? Ang Dios kaning God. Ang Dios kaning ang Dios lang mao ang nasayod. So ultimo si Pablo, wala siya magtumbok kung naa ba sa gawas o nasa sulod. Ang nasayod, mao lamang ang Dios. Subot kasabot, sama ra na sa giingon nga walay nasayod sa adlaw sa takna, bisan pa ang manulunda sa langit, bisan pa ang anak, gawas sa amahan lamang. So, naagay nasayod, mao ang amahan, mao ning Dios. Sama ra niya na. So karon kay ang Dios man mao ang nasayod, busa kay naman sa katulong langit, busa kanay kaduha langit po ni. No? Langit po ni, kanay uno, langit po ni. So, buot pasabot, tulo na ka mga langit. No? Aron inyong masabtan, tulo ka mga langit. Unang langit, ikaduhang langit, ikatulong langit. Naadaw dire sa ikatulong langit katong tao nga nakita ni Pablo nga gisagaw dalangan dito sa ikatulong langit. Karon, matod pa sa mga husay ninyo, no? Matod pa sa mga husay ninyo, gihatagan ninyo og kahulugan kining mga langita nga ang unang langit gihatagan ninyo og kahulugan nga mao ang gitawag ninyo og kuan siya. Ang ikatulong langit dili man gidala ang tao, no? Ang reason. Kani ikatulong langit, gihatagan ninyo og kahulugan nga mao ang gitawag og paradise heaven, no? Paradise heaven. Na paradise heaven. Unya kaning ikaduhang langit, gihatagan og kahulugan sa inyo ang pastor o mga pangulo nga gitawag og Stares heaven. Na dayon ang unang langit gitawag ninyo og atmospheric heaven. Mao ni sumala sa inyo ang husay. Sumala ni sa inyong husay ha. Mao ni unang langit atmospheric heaven, ang ikaduhang langit Stares heaven, ang ikatulong langit paradise heaven. Mao ni ang inyong pagtuo og doktrina karon. Nga kani ikatulong langit nga mao kining paradise heaven, tuwa dito unahan sa mga bituon. So, ato kunong i-check, no? Ato kunong husayon. Kung tinuod ba nga kaning ikatulong langit nga mao kining paradise heaven, naa ba ni dito unahan sa mga bituon? Ug labaw sa tanan, kining Stares heaven, makapamatuod ba mo nga kanang mga bituon niya nga inyong makita, mao ka ang ikaduhang langit. O ang kaning atmospheric heaven, mao ang unang langit. So ato kunong i-check sa Biblia kung musulti o mutugan ba nga kaning mga langita na naabali sa Biblia. No? Ato kunong i-check.
adunay timailhan. Atong basahon sa Mateo 16. 16:1-3. Ug unya nagabot ang mga Pariseo ug mga Sadusyo ug aron sa pagsulay kang Hesus, ilang gihangyo siya sa pagkakita kanilang ilhanan gikan sa langit. Na gisulayan nila si Hesus, gipangayuan nila si Hesus ug unsay ilhanan diha sa langit. Langit na langit. Ato'y padayon. O kanila mitubag siya nga nagingon. Ini kasamsong na, no? Ini kasamsong na kamo magaingon. Mulinaw ugma kay pula ang langit. Unsa di ay? Kanang langit na ay timailhan. Kung musamsong na, no? Kung musamsong na kamo moingon nga mulinaw ugma kay pula ang langit. Padayon. O inig kabultan kamo moingon. Muunos karon kay ang langit pula ug nagadagto. Na unsa di ay naay timailhan. Kung mudagtong muuros, no? Muunos karon kay ang langit pula o nagadagtog, ang nagadagtog. Subot pasabot muulan. Unsay gisulti diri? Makamautuod kamo muhubad sa dagway sa langit ug sa kayutaan. Apan dili makahubad sa dagway sa ilhanan sa kapanahonan karon. So mao niya gipasabot ni Ginoong Jesucristo nga makamao sila muhubad sa dagway sa langit ug sa kayutaan apan nganong dili man sila makamao muhubad sa kapanahonan karon. Busa kaning sangyaw or gipahibalo sa tanang mga sikta karon bahin aning langit. Mo ning giingon nga kung magpabilin mo diha nga ang inyong langit dito gyud urahan sa mga bituon, dili gyud mo maluwas nga ang mga bituon. Kaya nga naman, nakadoktrina naman na sa inyong hunahuna o kasing-kasing. Buot pasabot anak, kung sa ito'y kinuha na inistudihan na ng mga katigulangan, nga kung asa may nakamatngon o kahayag diya pakamatyan, na kana, garbo na ninyo mga kaisunan. Garbo na ninyo sa inyong kaugalingon. Nga kung asa mo nakakita o kahayag, diha mo magpakamatay. Garbo na ninyo. Buot pasabot na, dili mo magpaistorya o dili mo maminaw sa pulong sa Diyos. Kaya nga naman, na pinagkwartahan mo o kwartahan mo, wa man gawas lang sa katong mga tao nga gidato sila pinaagi sa pagsunod sa balaod sa Dios. Pero katong mga dato karon nga wala sila makahibalo nga ang Dios di ay mo ay nagpadato nila aron nga madato sila unya hay na kayo sila sa ilahang kaugalingon. Mao na giingon nga ang sakit anak complicated gyud mga kaigsunan. Kaya nga naman, siyempre mapahitas-o naman ang tao kung madato na. Di ba? Naaman niya, isang inyong ilukit na sa inyong mga silingan diya. Inyong lantawon sa inyong mga silingan diya o i-compare ninyo sa inyong mga silingan ko ng mga pobre. Kumustahan na diya, sudunga o kung sa'y papel ang dato o ang pobre. Pero ang nakaapan lang, kaya may tsansa nga ang mga pobre may makapanagya kaysa dato. Kaya matod pa ni Ginoong Jesucristo, bulahan ng katong mga kabos kay sila makapanunod sa gingharian sa langit. So, kanang gingharian sa langit, which is kingdom of rest, nga kanang ginahangko, nga amahanan mo nga
sa kamupon nga mga dato, pag hinahinay po mo, pag hinahinay po mo sa inyong kagalingon, nga dili mo makapasilo sa inyong isikataw, mga itong ubos na kaninyo. Mamangani, nga isambingay ni Ginoong sa Kristo, nga masayon pa ang kamilyo sa paglusot sa mata sa dago kaysa sa katawang dato ang pagsulod sa gingharian sa Diyos, gingharian sa langit. Imagine ninyo mga kaigsunan, duha raman din sa kalibutan, dato raman ang pobre. Pero ang tao nga dato, sayon pa man ang kamilyo sa paglusot sa mata sa dago kaysa pagsulod sa gingharian sa langit. So, buat pasawot, huwag gid mo'y kapaingnan. Daghan naman mga kwartahan karon nga halos ikalamatay na nila ang ilahang lawas, ang ilang kinabuhi, pero huwag gid magamit ang ilahang kwarta. Kaya nga naman, tungod kay silot ka na sa Diyos. Silot ka na sa Diyos. Mao nga, gipahibalo sa among mahal na magtutudyo nga kung pinaagi sa imong damgo, kung musubaybay ka, observe ka ba? Observe ka ni, subaybay ka na imong i-focus ang imong munahuna din, kay wala may laing magsasangyaw ka nga makaluwas. Gawa ka naman ang kingdom of rest. Nga naman kung sa may ako ikapamatuod, tungod kay kaning kingdom of rest, mao kani ang ipangita sa Dios na mahal kaning God the Father. E mama niyang gituko dito sa panahon ni Moises. Ug dili na Katoliko Romano, dili na Lutheran Church, dili na Presbyterian, Baptist, UCCP, Anglican Church, wala na, dili na mao si tama ang ipangita ni Kristo nga mao kanang amahan. Dili na mao. Ang ipangita niya, mao ka ng kingdom of rest. Unsa may prueba na to? Ha? Unsa may prueba na to? Ang kingdom of rest. Matod pa din sa Ecclesiastes 3:15 nag-ingon, kadtong diha sa kanhing panahon, kingdom of rest. Ug kana nga ang malagot pa diha na sa kanhing panahon. O ginapangita sa Diyos. No? Ginapangita sa Diyos. Pag-usab kadtong miagi na. Ang miagi sa unang panahon, dito sa panahon ni Moises, kingdom of rest. Busa, ipangita sa Diyos pag-usab kadtong miagi na, which is kingdom of rest. Busa, din sa Pilipinas, na ay kingdom of rest. Nga ginumala sa among mahal na magtutudlo. Supreme Divine Master Pope Benedicto Dia. Mao kini ang tinuod na tinukod sa Dios na mahal, dili sa panahon ni Jesus. Pero kung inyong imagine pa kayo sa panahon ni Jesus, i-restore kato niyang kingdom of rest. Si Jesus ang itahasan niya i-restore kanang kingdom of rest apan wala makasabot ang mga Hudyo. Ug hangtod karon wala kamo makasabot. Kaya ang inyong gingharian, dito man yun unahan sa mga bituon. Dito man yun na. Nga mga matay at ang mga tao ay katong gisak, katong sakgawon, katong gisakgaw na ibalik kayo dinis kanila. Dili na mao. Dili na mao mga kaigsunan. So atong i-check kung tinuod pa rin mga langita nga ipasabot ni Pablo. Atong basahon ang Genesis 1 o Diyos. Sa sinugdan gibuhat sa Diyos ang mga langit ug ang yuta awaaw ug walay sulod ug ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa naong sa kahilagnan ug ang Espiritu sa Dios. Na? Unsa dayon mga kaigsunan? Ang Espiritu sa Dios. Ang Espiritu sa Dios
nagalihok sa ibabaw sa naong sa tubig. So, kung atong imagine pa kayo, sa wala pa buhata sa Dios ang tao nga mao si Adan, no? Sa wala pa buhata ang tao nga mao si Adan, kanang espiritu sa Dios dito pa sa ibabaw sa tubig. Buot pasabot, uban pa siya dito sa tubig. Kanang tubig gihapon ang gitawag o nimbus cloud. Nga kanang makita ninyo nga muitom na gani na siya, mudag-on na nagpasabot nga muulan na siya mga kaigsunan. Muulan. Dayon, kanang espiritu sa Dios sa pagbuhat na dito kang Adan. Kay si Adan gibuhat man niya dito sa ikaunong kaadlaw. No? Sa ikaunong kaadlaw kay unang adlaw gibuhat niya ang kahayag. Sa ikaduhang adlaw gibuhat niya ang langit. So kaning langit na inyong gihatagan og mga kahulugan, gihatagan ninyo pasabot aron niya ipasabot sa inyong mga sakop. Mao ba ning langita nga gibuhat sa Dios? Tumala dinhi ka sa ikaduhang adlaw, gibuhat sa Dios. No? Atong basahon ang 1:6. 1:6. Og miingon ang Dios, mahimo ang usa ka hawang taliwala sa mga tubig. O pagabahino niini ang mga tubig gikan sa mga tubig. Unsa day mga kaigsunan? Mahimo ang usa ka hawan, no? Mahimo ang usa ka hawan taliwala sa mga tubig. So kini siya mao ni ang gitawag og hawan. Ani? Mao ni siya ang gitawag og hawan. Matod pa dinhi mahimo ang usa ka hawan taliwala sa mga tubig. So kani siya tubig sa ibabaw. Taliwala man sa mga tubig. So tubig po ni siya sa ubos. No? Tubig po ni siya sa ubos. Kay hawan man ni sa tunga. Hawan man ni. O gibuhat sa Dios ang hawan o gilain ang mga tubig nga diha sa ilalom sa hawan gikan sa mga tubig nga diha ibabaw sa hawan o nahimo kini o gihinganlan sa Dios ang hawan nga langit o dihay kahaponon o dihay kabuntagon adlaw nga ikaduha. So masabot nato nga kanang hawan gipataliwadan man sa duha ka tubig sa ibabaw, tubig sa ubos, o ang hawan, gihinganon sa Dios nga langit. No? Langit. Kung sa adlaw, adlaw nga ikaduha. So, dinhi pa lang dapitan mga kaigsunan. Wala na gyud mo. Wala na gyud mo kaluwasan ang inyong gisangya o gitundo sa inyong mga pastor, inyong mga pangulo. Kaya ano man, ang langit nga gipasabot din sumala sa Genesis, unang ay kaduhang adlaw man. Unya, kaning paradise living, kung inyong i-research o i-locate ninyo, naaba ni tubig sa ibabaw? Ano? Naaba ni tubig sa ibabaw? O tubig diri sa ubos? Naabalik? Nya, kanang Star 7. Naapon ni tubig sa ibabaw, na tubig sa ubos? Di ba wala? Ang tubig, naara na diya sa nimbus clouds. Nimbus clouds, paingon diri sa atong yuta nga gitumban. Mao ni ang dagit. So karon, kay kanang langit mao man ang punoy-anan sa Dios. Dito man gipapuyo si Adan, no? Dito man gipapuyo si Adan sa unang langit nga mao katong Eden. Atong basahon ang Genesis
26-28. O mingon ang Dios, buhaton nato ang tao sa sumala sa atong dagway. Ingon nga kasama nato o magabuot sila sa mga isda o sa dagat, o sa mga langgam sa kalangitan. So asa din ang langit mga kaisunan? Naay mga langgam. Kunya karon kung ang inyong langit ko sa Paradise City, nabay langgam dito? Nabay langgam dito nga mabuhi, di ba wala? Wala. Naman na mga langgaman. So asa man ang mga langgam karon? Di ba nara diri. O sa mga kahayupan. So magisto ka kahayupan, tanang nga mga mananap. So naabay mga mananap dito, di ba? Wala yapon. O sa tibok kay yuta, o sa panan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. No? 27. O gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway, sa Dios gibuhat niya sila. Lalaki, babae, iyang gibuhat sila. O gipanalaginan sila sa Dios. O miingon ang Dios kanila. Unsay gisulti sa Dios? Samtang gibuhat niya si Adan ug si Eva. Sumanay ug dumaghan kamo, un-o ninyo ang yuta nga magagahom kamo niini o magbaton kamo sa pagbulutan sa ibabaw sa mga isda sa dagat o sa mga langgam sa kalangitan o ibabaw sa tanan nga binuhat nga buhi nga nagalihok sa ibabaw sa yuta. So, si Adan o si Eva, dito gipapuyo sa tanaman sa Eden. Buot pasabot, kay Diyos man to si Adan, busa, ang langit na inyong gidahom, mao kadto ang Eden. Mao kadto ang unang langit. Kay dito man gibutan si Adan o si Eva, dito sa tanaman sa Eden. Kaya gitawag mo ito siya tanaman. No? Tanaman sa Eden, kung inyong basahon ang 2:7. Kung sa'y gisulti dire. Tara. O gihumol ni Kristo nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta. O gihuipan niya ang mga buho sa iyahang ilong. O gininhawa sa kinabuhi, o ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Buot pasabot, sa paghimo niya, sa pag nagpunit ang Diyos o yuta, gihimo niya si Adan, kay kamot man, mao man gisultihan sa Diyos, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway, busa, kanin kamot iyang gisultihan. Mao nga, dito na yung gibulhot ang 7 ka espiritu, sumala din he. 7 ka espiritu, gibulhot dito sa, gihuipan niya ang ilong sa iyahang, buho sa iyang ilong dito ni Adan, dito gihuipan sa Diyos. O dito, misunod ang kanang espiritu nga hearing. Hearing, seeing, smelling, tasting, touching, blood, brain. So kung imong tibukon kini siya, tao di siya. Mao nga ang Dios tao dito sa lawas ni Adan. Karon tinagpuyo ko siya dito sa tanaman sa Eden. Busa, wa may laing nagpuyo dito si Adan naman ug si Eva, kauban ang Dios. Unya kanang puloy-anan sa Dios paraiso man na. Busa, dili na siya matawag og atmospheric level. Ang unang langit niya sa pagbuhat sa Diyos, sa tao, nga mo si Adan, unang langit mo katong paradise, paraiso sa Diyos, nga mo kanang Eden. No? Mo kanang Eden. Na? Eden ka na mga kaisunan. Bahala dili mo mutuo. Eden ka na. Kay tanaman man na, tanaman sa Eden,
paraiso sa Dios. Paraiso. Mao nga pagkasala ni Adan ug ni Eva sa nagbanag-banag na ang ikapito ka libo ka tuig, dili man nakasala si Adan sa ikapito ka adlaw, diri. Adlaw man nga ipapahulay sa Dios, dili man nakasala si Adan. Busa gipapahawa si Adan. Gipapahawa o gipalayas siya dito sa Dios, gipalayas siya dito sa tanaman sa Eden. Kaya nga naman, adlaw man kato ipapahulay na nakasala man sila. Mao nga ang unang langit mao kana Eden. Dili lang atmosfere. Kaya kung atong sabto na kayo bisag diha lang anang nimbus cloud. Magpuyo ang tao, layo kay 5 minutos, mubalik na siya dire sa kalibutan. Kaya mag-unsa man ka diha, for example, ikaw, mag-unsa man na diha ang atmospheric heaven. Magsilang kag lutaw-lutaw diha. Hawiyon man kay magsilang kag tindog. Unsa na ka og diha kag mupuyo anang gitawag niyang atmospheric heaven? Unsa na ka ha? Laro na dili kanang gitawag niyang starry heaven. Nga kanang inyong makita diha sa hawan. Nagtuo mong star na, kanang magabi, ingalay mo nga star or hayag yung bituon. Dili na siya, kalayo na siya. Sa sayang sana, muna, pasalamat ko sa among mahal na magtutudlo tuod kay kung dili pinaagi niya, nagpabilin ang akong hunahuna na kana mga bituon yun na siya mga kaigsunan. Bituon na siya, na sumala sa inyong pagtuo karon. Busa, dili na siya mga bituon nga as literal nga star ninyong makuha. Pero tungod lagi kay nadoktrina na ninyo na ang puna na ninyo ang generation nga ginikanan pa sa inyong mga ginikanan na bituon yun ha, hangtod karon nagpabili na ninyo mga bituon na siya. Pero alam na mo, dili na siya as bituon yun nga inyong makita na star. Kaya nga naman, kalayo man na siya, gas man na siya dito nga, wala na gravity, mo nagpundo lang na siya dito. Nya, naay mo lupad nga star kunuhay, muwis dayon mo. Dili na. Muna nga, dili, sa kingdom of praise, daghang yung mga katulang. Basta open-minded lang mo. No? Open-minded lang mo. Mga kanang Diyos nga naman, kanang God the Father, dito ka na sa lawas ni Adan. Dito ka na isulod sa lawas ni Adan. Kay seven spirit man na, hearing, seeing, smelling, tasting, touching, blood, brain. Kung imo ni siyang tibukon, tao man na siya, mo sa kanang Diyos, tao din na siya. Sumala sa gihusay, diri, sa atong mga kaigsunan ug labaw sa tanan sa among mahal na magtutudlo nga ang Dios tao. No? Mo kanang God the Father. Galing kay dili man mo makadawat na kanang God the Father mo si Abraham. Kay lahi man ninyong amahan nga giuna-una katumang dili makita ang tagas ug bungo. Unsaon man na karon? Unsaon man ninyo pagkaluwasan na dili man mo makadawat? Unya, napoy atong mga kaigsunan nga nagatuupod nga si Hesus Kristo mubalik katong lawasan ni Jesus. Katong lawasan ni Jesus ang mubalik, mulusot ang pagkanod. Kaya sulat man, mo lagi nga kung mag-focus lang mo sa laing sa kaning nga sitas lagi yung fokusan, dili mo makasabot, dili mo makakita. Kaya nag-focus mo diri sa laing sitas. Tao man ang Diyos. Sumala ka na rin sa pinadayan, ay kung ina, nga wala mong makabasa. Na may bagong ngalan. Saan man na karon? Bagong ngalan. Subot pa sabot, bagong ngalan, bagong lawas. Bagong tanan. No? Bagong tanan. Bagong ngalan,
bagong syudad, bagong Jerusalem, bago po ang suba. Kay bago man tanan. Sa unang timailhan, katumang duha ka suba, daan man to. Mao man to ang Tigris o Euphrates. So pagbalhin diri sa kanaso, dili sa dapitan, bago po nga suba. Bago po nga suba. Duha man gyapon ka suba, pero bago na nga. Lagi, mao kanina nga dili na mamugna ng bago kung walay daan. Na may bago, puno river o liburan river man, so mao ang bago. Naabili tanan ang mga bago nga mugawas. No? Dili tanan na manggulat. Sumala kami sa pinadaya. Bagong ngalan, bagong katawhan. No? Mao na. Dili na tanan. Paabuta lang ninyo. Kay, mao man inyo ang pagdahong yun. Mao man inyo ang pagdahong na kanang Diyos, dili din makita. Ug labo sa tanan, na kanang Diyos, Espiritu. Nga kanang Espiritu po ninyo nga, dili po na kuan, dili makita mo, magtingkagura ng sulod sa inyong kwarto. Dili na mao. Kanang Diyos o Espiritu, usara na siya. Usara na siya. Mo na ang musulod sa lawas sa tao. Kay, lisod magayo kanang Diyos nga Espiritu, musulod na siya og mananap. Di ba na pwede musulod siya og mananap? Mo mangani sa panahon sa mga Israelitas sa unang panahon, nga samtang si Moises dito nagsulti siya sa Diyos. Pagbalik niya ang mga tao nagsimba ng mga Diyos-Diyos at mga baka o mga kuwandiha. So dili na mao. Mao nga kanang Diyos, mahimo na siyang tao. Kay muhari man siya sulod sa usa ka libo ka tuig. So lisod ko kayo ang iyang paghari. Di ba unsa may gisulti dito sa panahon ni Jesus? Iyang pagharian ang napulog duha ka banay ni Jacob ni Israel. No? Subot pasabot katong nga tayo munta sa panahon ni Jesus, mao na to ang panahon sa paghari sa iyang kaugalingon. Sa trono sa iyang amahan nga mo si David. Pero kay dili palagi panahon, kay ano man, na may script siya nga gisubay, nga kinahanglan patyon gyud siya, kay siya ang mahimong Bisayas. Mao nga wala na may panahon, busa dinhi na kana sa atong nasod nga Pilipinas may tabo ang pagpabarog ni ining kingdom of rest, which is gobyerno sa Diyos, nga kanunay nga ginaampo sa atong mga kaigsuonan, nga amahan namo na kasalangit, pagabalaano ng imong ngalan kung mabot ka namo ang imong gingharian, which is kingdom of rest kana mga kaigsuonan. Gobyerno kana sa Diyos, nga ang magdumala na mao gayon si Abraham. Mao na dahil nga matawag siya o Wonder Boy. Kay kahibulungan nga tao. Unsa may nakapahibulong niya? No? Unsa may makapahibulong? Inig-abot sa panahon. Unsa may makapahibulong niya tungod sa iyang mga asawa na 8. Matawag na siya o Wonder Boy. Kay kahibulungan siya sa material sa inyong mga hunahuna, giunsa niya paghimo nga nganong nahimo niya kini. Busa, kung wala kong sukuha sa Diyos, aron sa pag-perform nining papel ni Abraham, ayaw lang din mo bugal-bugal. Ayaw lang din mo pagbugal-bugal, pagtamas-tamas, batok din hikanamo. Kay ngano, dili kami ang inyong kalaban, kung dili mao ka ng God the Father, kanang Diyos na mahal na mao na si Abraham. Mo na'y prangka na pagkasulti. Kung aduna mo'y mata, tanaw lang. Kung aduna mo'y dalunggan, paminaw lang. Kay iyawat, basin inig abot sa panahon, makasabot na ka o makita ka nimo
o unsa ka tinuod ning among gipahibalo din sa Facebook or sa radyo, sa kahanginan. Muna na lang. Mao nga kinahanglan nga sabto ninyo palayo. Ang unang langit dili ning atmospheric heaven. Kung dili mao ang Eden. Kaya dito man gipapuyo si Adan o si Eva sa tanaman sa Eden. Mao nga ang Eden gitawag o paraiso. Paraiso sa Dios. Punoy anan sa Dios. Posible kayo, wala ko magkaibalon ini. No? Posible mo kayo kung magkaibalon ini, yan ang Eden paraiso sa Dios. Punoy anan sa Dios. Diha palang lapitan, nahimo na mong mananapaw. Kaya nga naman, ang sulti diri sa Dios, nga kanang Eden paraiso sa Dios. Nya samantalang ang inyong atmospheric heaven. So nahimo ka mong mananapaw sa atubangan sa Dios. Kaya inyong gisapawan ang sulti din sa Dios nga ang unang langit o puloy-anan sa Dios mao ang paraiso sa Dios nga mao kanang Eden. Nahimo ka mong mananapaw. Mao nga kanang Dios dili man siya pagpundo lang sa usa ka lugar. No? Kaya nga naman, galakaw man ang istorya sa Dios. Galakaw man Mao nga pag-abot dito sa panahon na ni Ginoong Kristo dito sa Israel, dito na nila nga nisamot yun sila o pagsupak na dito sa panahon na ni Ginoong Kristo. Kaya nga naman, sa panahon ni Ginoong Kristo, dili man sila totoo nga si Jesus mao kadto ang Mesiyas. Mao man gani nga kaingon si Jesus nga kamo nagasimba sa inyong Dios nga wala nailhi. Apan kami nagasimba sa among Dios nga nailhan. Unsa may buot pasabot ana? Tungod lagi kay dili nila madawat kanang amahan. Dili sila makadawat kung kinsa nang amahan. Hangtod karon, kamo diha nga nanimati. Dili mo makadawat nga kanang amahan mo si Abraham. Imagine ninyo hangtod karon mga orasa, kamo dili mo makadawat. Ang gisulti nila sa Biblia, tumanaw kamo sa bato, diin kamo sapsapa. Sa lungag sa dahon, diin kamo kaluga. O tumanaw kamo kang Abraham na inyong amahan. O kang Sarah. So dinhi pa lang mga kaigsuonan, kung dili mo mudawat nga ang amahan sa tibuok nga kalibutan kanang God the Father, kung dili mo mudawat na si Abraham kana, paabuta kung kinsa kanang amahan nga inyong ginampo. Wa gyud mo buwa ana mga kaigsuonan. Bisan kung sao ninyong ampo, sa kung sao ninyong tawagan ang inyong amahan, dili ginapugula. Mahimo na lang ang sala ng iyong pag-ampo. Kaya naman, mabahin na ninyo una-una. For example, nakadungog mo karon sa pangsangyaw nga ang God the Father mo si Abraham. Kanang Diyos nga man si Abraham. So kung mag-ampo mo, na nakadungog mo mag-ampo mo nga, amahan, na mabahin mo kasi mo una-una. Kung makailahin di una-una katumang Diyos nga amahan, katumang God the Father, nga nakadungog ka ang sangyaw na mo, nga ang amahan mo si Abraham, ang imong una-una sa pag-ampo mabahin. Kaya nga naman, wala isahay, ulit dito ni Abraham, usahay dili si Abraham dili. Sumugod mo na yung kana, pinaagi sa imong pag-ampo, mo na nga mahimo na yung sala ni mo. Kaya dili man makadawat ang imong kasing-kasing, pinaagi sa imong pag-ampo, dili man imong madawat si Abraham, mahimo din ang sala ni mo. Kaya nga naman, lahi man ang imong amahan nasa imong una-una karon. Pinaagi sa imong pag-ampo. Kaya katumang amahan nga dili makita, yung asawa mo na kay namay magpakita mo din siya nga lawas, magpakita mo din siya nga tao. Muna nga, sabta ninyo pagayo.
Sabtan ninyo pag-ayo kay yawat na lang nga makaambit mo. So karon, ayaw na mo paghuna-hunaan ang Diyos dili makita. No? Kanunay man ang munig balik-balik diri. Musa kami diri, ikaw lang may magpahibalo or magpa... Dili ingon nagpasigantar may kay posisyon man namon katungod man namon nga magpahibalo kay ka naman. Dili man malukop ang tibok ng kalibutan kung tasa-tasaon mo balay-balay. Dili man malukop. Mao nga ang gihimo namo may balong ni sa kahanginan. Kay tibuok kalibutan masayod man dayon. Gawas lang sa laing nasod nga dili makasabot og Bisaya. Pero ang priority yun, dinhi kayo sa Pilipinas. Luzon, Visayas, ug Mindanao. Gawas sa laing nasod nga aduna na mga Kristyan kay makasabot ato. Mao nga kung atong basahon ang Exodo 24, 9 no? 24 O mitungas si Moises. Kinsay mitungas? Si Moises. No? Si Moises mitungas si Moises o si Aaron. Si Aaron. Kinsa pa? Si Nadab. Si Abyo. O ang kapituan ka mga ansyano. Unsay ilang nakita? No? Unsay ilang nakita? Sa Diyos, o nakakita sila sa Diyos sa Israel. Nga diha sa ubos, sa iyang mga tiil, ang dagway, tiil ang daw ingon sa usa ka salog na sapiro ug daw sama sa langit gayud iyahang katinaw. Nakita nila ang Diyos, no? Si Moises, si Aaron, si Nadab, si Abyo ug ang kapituan ka mga ansyano busa 70 sila katao, 74. No? 74 sila katao. Nakakita sila sa Diyos. Sa panahon po ni Ginoong Kristo, katoro pong mga tao nga maputli o kasing-kasing sila makakita sa Diyos. Busa, dili lang kay karon nga panahon ninyo. Dili lang kay karon nga panahon na nga may mo nga ang Diyos dili makita. Kaysa panahon dito, sa panahon ni Jesus, na may mga tao nga nakakita sa Diyos. Katumang mga maputli o kasing-kasing. Pero ang inyong ginuna-una karon, dili kayo makita ang Diyos. Nga naman, tungod lagi kayo mo pagkitudlo sa inyong mga pastor, sa inyong mga pangulo. Na kanang Diyos dili makita, kanang amahan, kung sa kanang amahan. Hangin na ba na o sa ba na? Busa, kung dili mo makadawa, nga kanang God the Father, mao kana si Abraham, ay lang mo pang hilabot. Kaya waman kung ninyo pang hilabot. Pero pang hilabot mo, dili na kami ang inyong kalaban. Mao na ni Diyos nga mahan. God the Father na. Kung sa may giingon ni Hesus Kristo, mas maayo pang makasala mo sa inyong isang katao kay mapasaylor mo kaysa makasala mo sa Espiritu sa Diyos. Dili na kamo mapasaylor. Mao nga paningkamuti ninyo nga sa inyong paglantaw karon dinhi sa atong life sa kanunay sa matag Lunes hangtod sa Biyernes pagka Domingo sa gabi ipon. Paningkamuti ninyo nga dili kamo makasala pinaagi sa inyong
kasing-kasing. Kay once na makasala gani mo, ang inyong kalaban, mao ka na God the Father, na mao ka na si Abraham. Bisan unsa inyong sikta karon, bisan unsa pundok ninyo karon, sinapsap ra mo gikan sa bato. No? Sinapsap ra mo gikan sa bato. Kay kanang bato mao man si Abraham. Dili gid mo makabalibad. Kung unsay pundok ninyo, sinapsap ra mo gikan sa bato. Pero kung mudawat mo mudawat mo nga anak mo sa Dios, mahimo mo mga sinapsap na gikan sa bato. Pero kung dili mo mudawat, dili mo matawag ng mga sinapsap na gikan sa bato, kay ang bato mao man si Abraham. Sa panahon ni Ginoong Kristo, halos tanan yo dili mudawat sa panahon ni Ginoong Kristo. Unsa na karon nga nadayag na namo, nadayag na dinhi sa kingdom of Christ, nga ang amahan nga gipaabot sa tanang mga katawhan mao gayon si Abraham. Dili man mo mudawat, maihap lang man ang mga tao ani mudawat. Busa, imagine ninyo o hunahunaan ninyo pag-ayo. Kaya dili pwede nga kanang Diyos magpabilin nga espiritu. No? Dili na pwede nga magpabilin. Busulod yun na siya og lawas. Mga mga nakita niya na hangtod ni Jesus. Ikasay sinta kalawas ni Jesus. Nga gisutla na ng God the Father. Mga pag-abot din sa Pilipinas, dito dayon ang espiritu sa Diyos. Dito. Kalawas ni Dr. D. Jose Rizal. Natao siya sa 1861. Nga naman, kung sa may atong ikapamatod na si Dr. Jose Rizal, ang human sa lawas ni Jesus. No? Human sa lawas ni Jesus. Kanang God the Father dito na sa lawas ni Dr. Jose Rizal. Busa ka to si Dr. Jose Rizal, para nako, dili lang kay bayani ko siya. Kristo to siya nga gisudlan sa God the Father. Natao siya nini sa 1861. Busa, wa may lain nga nakadeclare. Dili sa Mindanao, wa may lain nakadeclare si Dr. Jose Rizal man. Nga naman, kung sa may gipangita diay ani, kanang manguyutang saad. Kanang pag-declare ni Dr. Jose Rizal na Mindanao is the land of promise. But pasabot, na wala ni kaya wala na ni dito sa Israel. Kay sa panahon ni Ginoong Kristo, gibalhin man na ang gingharian sa Diyos, which is kingdom of Christ. Gibalhin man na. Mao man gani, nga gikan ani, sa laing husay ha, sa laing husay nila. Gikan ani, muisip og sikinta sa laing husay. Sa ilahan niya, sa ilahan husay. Muisip og sikinta, kay ano? Sa ilang husay, muisip og irresibente. No? Irresibente kay kaning sibente ko no, mao ang pag-uli sa espiritu. Tinuod man eh. So, pag total ni mo ani, 1. Kani siya, 13. 1. So, 1 plus 8, 9. Bring down 1. So, 1931. So, dili magkabalibad nga nining tuiga 1931, walay lain nga nagkauli. Diya sa parke, sa Talisay, ang founder lang sa Kingdom of God nga mao si mahal na Haring Pilimon Undok Ria Munansa. Pero kay ang ato mangong gipangita, kato mangong espiritu sa kamaturan. No? Kato mangong espiritu sa kamaturan, sumala ini sa Juan, atong subayon. No? Atong basahon. Sa Juan
16:13. Daraw. Ining abot sa espiritu sa kamatuoran. Ini siya mao ang magatultol kaninyo. Ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Unsay himuon mga kaigsunan? No? Unsay himuon? Espiritu sa kamatuoran. Ini espiritu. Espiritu sa kamatuoran. Espiritu sa kamatuoran, magatultol kaninyo ngadto sa tibuok ng kamatuoran. Sa panahon ni Ipuan, Pilimon undok yang bunansa. Nasulti ba niya ang tanan? Di ba wala? Wala din niya masulti. Ako mag-inom kaninyo. Wala na masulti ang tibuok. Wala na masulti ang tibuok ng kamatuoran. Ano man? Tungod kay dili man ni mao ang sibinte. Kaya atong gipangita man gud, ingon ani man gud. No? Atong panahon ni. Ano ninyong masabtan? Kaming espiritu sa kamatuoran, kini. Mao ni ang God the Father, no? Mao ni ang Dios nga Amahan. Nga kung musulod na siya sa lawas sa tao, siya ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Sumala din sa Juan 16:13. O ato ipadayon. Kay siya dili magasulti sa iyang kinaugalingong pagbulutan. Hinunua ang iyang madungog, mao ang iyang iga-sulti o ang mga butang na umalabot iyang igatug-an kaninyo. So unsa kay himuon sa espiritu sa kamatuoran mga kaigsunan? Siya magsulti ngadto sa tibuok nga kamatuoran. O ang iyang igasulti dili sa iyang kinaugalingon, kundili sumala sa iyang madungog o mo'y ang iyang igasulti iya kanina. Buot pasabot, kung inyong nasabtan kini sa Juan 16:13, diktasyon. Kaysa, para nako, ang among mahal na magtutudlo, nasulti ba ka ng iya-iyahang kaugalingon? Di ba? Kaya sumala sa gisulti sa among mahal na magtutudlo, nga kung magsulti kung ninyong mga binudbot, patundang na lang ta. Kaya wakay kapuslanan ng magsangya ba nga puro sa binudbot. Nga ma-prove mo na mo. Ma-prove mo na nako na ang among mahal na magtutudlo, dili na siya magsulti o pinaagi sa tawhanon nga pagsulti. Magsulti na siya pinaagi sa diktasyon. Buot pasabot, kung unsay idikta niya sa Diyos na mahanganing God Father, mo po iyang ipahibalo din ka na mo. For example, pareha ng adlaw utak na, gisulti na niya tungod kay naa sa iyahang diktasyon. Kanang pagkasala ni Adan, naa sa iyang diktasyon. Kanang pagbautismo ni Jesus, gisulti na niya. Dili sa iyang kinaugalingong pagbulutan. Buot pasabot, diktasyon. Nga kay dili man ni pwede tago-tago. Dili man ni pwede tago-tago. Usa, kung unsay idikta niya, mao po iyang isulti ni sa mga para nga amo po ipahayag niya ninyo. Kay dili man pwede nga siya ang magpadayag sa iyang kaugalingon. Di ba? Dili man pwede nga magpadayag siya sa iyang kaugalingon kung dili katong iyang mga pinunan, mo magpadayag sa iyang nga siya, mao ang God the Father. Mao ka ng Diyos nga mahal. So, unsa may pumagi nga atong malukit or atong makita kanang God the Father, na mao kani si Abraham. No? Aron nga mahimo siyang wonder boy. Kay bulungan nga tao. Kay dili man ni mahimo sa usa ka tawo magbaton og walo ka mga asawa. Bisan kamo diha.
Kamo nga mga kwartahan karon diha, di mo kahimo ani. Maski usa lang ug inyong imaterial ni, guba ang inyong pamilya. Gubot inyong pamuyo. Kaya nga naman, tawhanon man na, buot pasabot ambisyon man na sa katao. Nga aron makabaton lang diini. Unsa may witness o unsa may kapamatuon nako sa panahon nga buhi pa si Filimon Remunanza, ang among mahal na magtutudlo nag-perform as bilang mungkado, bilang isaw. Ang iyang asawa upat, no? Upat ang asawa. Sa panahon dinhi, naay usa ka tawo nga nangahas nga nagbaton siya mga asawa ko. Kumusta ka? Resulta ka? Unsay ilahang gibati? Di ba hinugintan na sa ilahang gitawag kuno ay mga asawa. Hinugintan na og lugaw. Kaya naman, dili man mao. Dili man spiritual ang iyang pagpangita sa mga asawa nga upat aron mahimo siyang mungkado o isaw. Dili mao kay material man. Murag ibayaran ba? Aron lang nga mag-perform siya. Kaya kay kanang espiritu labi, dili man na malimbungan. Dili man na malimbungan kanang espiritu. Kamatuuran doon, subot pasabot, lisod po kayo. Kung kanang inyong gadget-gadget, kanang inyong ginampuan, inibalik na karon din sa kalibutan, kung pangutan ninyo, maingon po siya nga, ay, walay na sayo. Brother, lisura po kanang amahan na, no? Kung ikaw amahan ka, magsugo ka sa imong anak sa pagpapalit o usa ka butang wala nimo hinganli. Mupalit ka sa imong anak. Wa man hinganli sa dili dito mo. Palit kay wa man to balo. Busa kung kamo mga pastor o mga pare karon gisugo mo anang Dios nga mahal kanang God the Father, magkamao unta kamo. Muhusay o muhubag sa dagway sa kapanahonan karon. Ang kapanahonan nga gipasabot dinhi sa balaang kasulatan kaning umalabot. Umalabot dinhi gobyerno sa Dios which is kingdom of rest. Kingdom of rest. Pusa kaning espiritu sa kamatuoran, si Jesus lang man ang nasayod ani mo ang buktong nga witness. Sa iyang dusi wala may nagkibalo niini. Mo man gani nga misulti si Jesus sa iyang mga dusi nga daghan pa akong isusulti kaninyo apan dili pa kamo makadala sa pagdaog niini karon. So wala misulti ni Jesus tanan, wala gipadayag. Kaya naman kung iyang ipadayag na imagine ninyo ha sa panahon nga si Jesus bilansan na sa cross, nagpadayon ang iyang mga dusi ka mga tinunan. Pero sa wala pa mapako si Jesus sa krus, nagsulti na si Jesus nga pangnakaw kamo. Iwali ninyo ang maayong balita, buot sa mag-isangyaw. Isangyaw ninyo ang maayong balita may tungod sa gingharian sa Dios, which is kingdom of rest. No? Isangyaw ninyo ang maayong balita may tungod sa gingharian sa Dios, kingdom of rest, gobyerno sa Dios. Pero unsay gisangyaw sa ubang mga dusi, sa mga dusi ngayon na sila nga katong Hesus nga inyong gila nga katong Hesus nga gilansan sa krus mao kato ang Mesiyas. Susukwahi sa gisugo ni Hesus kay ang ipawali ni Hesus may tungod man sa gingharian sa Dios. Pero ang gihimo sa dusi kung dawaton lang ninyo si Ginoong Jesucristo, luwas na mo. Di ba? Sukwahi. Busain mo nani ang atong kapamatuod. Kanang espiritu sa kamatuoran, aduna na siya kompetisyon. No? Aduna na siya kompetisyon para nga atong malukit or atong mag-prove kung asa ng espiritu sa Diyos. Kanang God the Father. Bahala dili mo mutuo. Karon. Kaning Bible. Numerology man eh. Numerology man eh. Kaya kung wala ni mga numero, wala dili mapil ang mathematics ani. Dili man ka makakita kung unsay verse, unsay kapitol, chapter ana. Mao nga involved ang math ani, mathematics. Kaya naay man na number,
Kaya kung wala na yung mga number, dili nyo ka makakita o asa rin mo mabasa. Karon, kay espiritu man sa kamatuoran. So, inig-abot ani, magtutog yung musulti yung sa kanan. No? Mao nga, si Jesus naman ang witness ani, sumala diya sa Juan, nga inig-abot sa espiritu sa kamatuoran. Ini siya mao ang magtutog kaninyo ngadto sa tibok ng kamatuoran. So, ang tibok ng kamatuoran, bahin ining wala masabti. For example, kanang adlaw ugtap na, nigula na. No? Nigula na ang adlaw ug angkat na. Kanang amahan, nigula na. Si Abraham, di ko makadawat. Tanan nga mga husay diri, gipagula na sa among mahal na magtutudo. Busa akong dugang nga kay kapamatuod ninyo, nga kanang espiritu sa kamatuoran, naa sa lawas sa among mahal na magtutudo. Ano man? Kung sa may prueba, tungod kay kanang spirit, no? Ha? Kung gagmayon. Maklaro? Spirit, so mao din, kaning espiritu sa kamatuoran, atong pangitaon kung asa ng lawasa karon. Kay mao man na ang God Father. So usaw na to paglukit o usaw na to pagpangita na naa niya ang espiritu sa kamatuoran. Mao nga pinaagi sa numerology, kay dili man gid mahitabo nga wala ning numero diri sa Biblia. Kay ang Biblia magkuyog man ang 4 factors. Bible, history, mathematics, ug science. Magkuyog man yun eh. Kaya kung dili mo mo to history, Bible na mo, kulang gihapon inyong pagtuo. Mao nga, sumala sa numerology, no? Anhin na ta sa kabalastik. Kaya atong gipangita ni kalimang espiritu sa kamatuoran. Dili ta sa kabalastik. Kaya kaning kabalastik, mao ni ang gigraduitan ni Mungkado dito sa Hawaii. Tulo ka course, gikuha lang niya og ang kaning tulo ka course, no, tulo ka kurso, Doctor Philosophy of Numerology, Doctor Philosophy of Human Nature, o Doctor Philosophy of Kabbalah. So sa bawat kurso, tag 3 years. So, tulo man ka kurso, 9 years. Pero si Mungkado, kanang gikuha lang niya og tulo ka tuig sa siyang kurso. Mao nga, kanang espiritu sa kamatuoran, pinaagi sa numerology, makita na to kung asa ng lawasa karon kanang God Father. No? Kanang Diyos na mahan. Mao nga sa kabalastik, ang equivalent ani, di ba naman sa o sa mga ng Roman numerals letters, na may equivalent. No? Na equivalent sa numerology. Ang is 1. No? Ang P, dili P. No? 7. Dayon, ang I, 9. Ang R, 9. Ang I, 9. Ang P, 2. So, dirita. 7. Kaning G, 7. Kaning U, 3. 3 di siya, 3. Dayon ang I, 9. Ang D, 4. Ang E, 5.
Dirita sa man. Ang in, 4. Ang in, 1. Ang in, 5. Busa, atong computon. Aron ako makita kung asa ng Espiritu sa kamaturan. No? Asa ng Espiritu sa kamaturan karon nga mao kani gidahom sa tanang mga katawhan. Nga mao kani God the Father. No? Kaning Dios nga Amahan. Asa ni siya karon? Dili man mo makadawat kasi Abraham na. So kay wala man mo mahimo, musugot mo sarili si Abraham man yun na. Kung mutuo mo ng Bible, mudawat mo na ang amahan sa tibok kalibutan si Abraham. Wala man magsulti sa Biblia na tumanaw ka mo kang Adan na inyong amahan. Wala man. Ang i-mention din sa Biblia, si Abraham man, tumanaw ka mo kang Abraham na inyong amahan. Buot pasabot, gikan sa sikta nga wala marestro karon, kutob sa narestro karon sa sikta, kung dili ka mo makakita o mudawat ni Abraham, dili gyud ka mo manwas. Kay sinabsab raman mo gikan sa bato. Sinabsab raman mo. Busa hinahinayan ninyo nga sa inyong kasing-kasing, sa inyong una-una, inyong dawaton si Abraham. Kay iyawat na lang. Basin di ay sa lumalabay ng mga panahon, masaktan ra ninyo. Mao nga kanang Espiritu sa kamaturan, pinaagi rin itong husay, no? Pila man eh? 1 plus 7, 8, no? Plus 9, 17. Plus 9, 26. No? 26 ba? Ha? 26. Plus 9, 35. No? Plus 2, 37. So, 37. No? So, kaya siya, i-plus na to. 3 plus 7, 10. No? Equals 10. So, wala man siya 0, minus 0 man eh. So, kung pasabot, 1. No? 1. Kay, sa kabalastik, 1 up to 9 naman. Ang equivalent mo may 0. Oh. So, 10. So, minus 0, 1. So, dirita sa guide. 7 plus 3 equals 10. Plus 9, 19. Plus 4, 23. No? 23. Plus 5, 28. No? 28. So, 28. Plus 2 plus 8 equals 10. No? So, minus 0, 1. No? 1. So, dili ka samahan. 4 plus 1, 5. Plus 5, 10. So, minus 0, 1. So, kanang Espiritu sa kamaturan, no? Kung imo ni siyang i-distance, 1, 1, 1. No? Pero kung imo ni siyang idikit, unsa may pagbasa ani? 111. Pero ang 111 nagagikan sa Spirit Guide Man. So asa may nindot paminawon? Asa may nindot paminawon? Man, Spirit Guide. No? Man, Spirit Guide. Matikaw kayo? No? Matikaw kayo? So, kung dili punta sa Spirit, Man, Guide, no? Matikaw po, kaya ang Espiritu at sa tao niya mo guide. No? Lain siya paminawon. So, kung dili punta magsugod sa guide, Spirit, Man, gigaya na ang Espiritu nga sa tao. No? So, ang tumpak yun, nga pagbitok ani
spirit guide man. Busa, kanang espiritu sa kamatuoran, mugiya sa tao, no? Ang espiritu mugiya o mugay sa tao. Mauna ka na ang espiritu sa kamatuoran. Busa, dili ako maulaw kusulti nga gikan dinhi ni Jesus. Si Jesus man ang witness sa pagbalhin sa gingharian sa Dios dinhi sa usa ka nasod nga mao kining nasod nga Pilipinas, no? Pilipinas man busa si Dr. Jose Rizal ang nakatug-an sa yutang saad nga mao kani Mindanao, no? Mindanao is the land of promise. Busa sa panahon ni Dr. Jose Rizal, dito man to ang God the Father, katong Diyos nga mahal, busa si Dr. Jose Rizal po ang naka-witness kung asa ka ng espiritu sa kamatuoran aron maoy mo padayon sa iyang buhat dinhi sa dakbayan sa dapitan. Busa pinaagi aning spirit guide man idugang nimo ang 111 na nagagikan sa spirit guide man. Ang answer ana is ilan? 1 plus 1 2 6 plus 1 7 9 plus 1 8 plus 1 9 bring down 1 1972. Dili ako maulaw musulti kaninyo nga ang lawas nga gikayran sa espiritu sa Dios nga mao kanang God the Father mao ang among mahal na magtutulo. Supreme Divine Master Pope Dinito Diaco, no? Nanuman, tungod kay walay lain nga lawas o gawas pa niini, dili lang kay siya ang natawa nining tuiga, daghang natawa ning 1972. Pero nga naman, daghang natawa ning 1972, pero nakahubad ba sila? Nakahatag ba sila? Insakto kahulugan nining amahan o kanang adlaw ug takna ug labaw sa tanan, walay lain nga nakabanhaw ni Abraham nga mao kanang God the Father ang among mahal na matutudlo lang. Busa siya karon ang guided sa espiritu sa Dios. Pinaagi sa spirit guide man siya karon ang lawas sa Dios nga mahal nga mao kanang God the Father nga mao kana si Abraham. Ay kanuman unsa may prueba nako tungod diana walo ka man asawa niya og labaw nga muabutay kay ang papel niya ni Abraham karon tulo pa man iyang mga asawa, no? Tulo pa man iyang mga asawa. Tulo pa man eh. Nya dili man yung nakabalibad. Dili man nakabalibad kay ano man. Wala man po niya nagitago og labaw sa tanan, wala po na mo itago. No? Kaya kung gitago ka ni, usaray ko pasabot ana. Pareha sa ubang hitabo karon nila ni Kibuloy. No? O kato si Commander Aguila. Kaya naman ila man gitago-tago. Pero kani kay wala man gitago, lantaran man sa Tagalog pa. Gawas man gini sa tanan. Pusa kay tulo naman yung nanggawas. Tulo naman yung nanggawas. Kay ang ligon nga makapamatuod nga siya ang lawas ni Abraham, pinaagi man ang sulod ng mga asawa niya nga mao si Sarah, Agar, si Tura, no? Mao man yan ang gawas karon. Siguro kung nakita niyo sa mga live, mao man gyud gawas. Nya kami man ni si Rebecca. No? Kami man ni si Rebecca. Kami man ni si Rebecca. Busa, paabutan ninyo ang pagmula ni Rebecca. Kay basin di ay sa panahon nga migula na ni si Sarah, si Agar o si Tura, wala pa ninyo masabti
ang buhat sa among mahal na magtutudlo. Kay hinumduman nato nga ang paggawas or ang pagpangita sa tinuod nga mga anak sa Dios dili na siya magsunod-sunod. Ang pagbulaan na dili sama maski gani ang mga mananap inig panganak anak nila dili gina magdungan og gawas ng iyang mga anak, magsunod-sunod yun na siya. Busa kining pagpangita sa tanang nga mga partakers kining kingdom of praise nga gidumala sa among mahal na magtutudlo manguli ka na din sa dagbayan sa dapitan. Kaya nga naman, diri man ang home base sa dapitan Shrine City. Mao nga 1972 dinhi natawag ang among mahal na magtutudlo Supreme Divine Master Pope Benito Giaw. O walay lain nga nakaabli or nakabanhaw sa kalendaryo sa Dios. Siya lang gayon. Busa kanang God the Father naa sa iyang lawas. Kung dili ako maulaw musulti kaninyo nga kamo diha karon nga nagasubaybay nining atuang Facebook Live sa alas 9 hapit naman ang akong oras. So akong isunod kini sa akong igsoon na ikatulong nga Cardinal si Cardinal Benito ng Beleza kay duha ka oras man ang gihatag sa among mahal na magtutudlo. Mao nga ako magaingon kaninyo nga kung mangita kamong amahan wala na gyud ilain nga makita pa. Busa diri para namo nahibalo nami ug unsay ugma ug unsay umalabot namo. Mao nga kanunay nga gipahibalo sa among mahal na magtutudlo nga mag-amping, maglikay, batunan ang pagkabalaan kay naa diha ang kadaugan. No? Busa mga kaisunan, ako magaingon kaninyo nga gikan ni Dr. Jose Rizal 1861 diha nimo pangitawon kanang espiritu nga iya sa Dios kay mao kanay mo guide ngadto sa tawo nga aron mo padayon sa iyang buhat dinhi sa dapitan. O dili na nagugutom o maayong dapit sa kautuhon kaninyong tanan o kini inyong ubos nga igsoon nga mao si Cardinal Edwin Rebecca Mosilio mayong kautuhon kanimo master uban na inyong tibok mga pamilya Luzon, Visayas ug Mindanao mayong udto kanatong tanan.